Sa pagbiyan namo sa programa sa Pantawid, dad-on namo ang mga nakatunan niining programa ug magpadayon og serbisyo sa katawhan. Mao kini ang among ikabilin sama sa mga patig sa tiil niining baybayon. Ang kinabuhi namo sa wala pa ang Pantawid, lisod, medyo lisod-lisod yun ang among pag-agdagan sa pamuyo namo. Tungod kay anang kulang ang income bitaw, kay ikagasto sa pamilya, kulang ang kita para sa inadlawong panginahanglan nun. Mauna nga, encounter bitaw sa mga bata, nagbaklay gud sila gikan sa dinhi hangtod paingon sa city, kanang sa lungsod, sa ilang pag-eskwela, sa college o high school. Tungod para lang yun kay makapadayon sila eskwela, kay lagi kulang ugat, kulang mig-budget. Tanang mga trainings nga akong gi-apply nako sa pamilya. Nya, for akong balikan ang dress making training, usa ka na siya nga nakahatag bitaw nako og dugang income nga naka suporta jud ko sa akong mga bata. Kay halos hapit na di na matulog kay tulo. Tungod bitaw sa kalisod para labang masulbad yun ang ilang panginahanglan. Nya, ug pinaagi sa tabang sa Ginoo, niabot na ang Pantawid. Diha naghinay-hinay na og kauminto ang among panginabuhi. Pag-abot na sa 2011, niabot na ang Pantawid sa among pamilya. Nahimo ako nga parent leader. Sa pag-apil-apil bitaw nako sa pag-volunteers bitaw, nag-auhag na sila daan nga sige na ganya murag kulang mis pagsalig sa mong kagalingon nga murag dili na mo mahimo nya karon sa dihang nanami sa barangay. Salamaton mi nga naana gi nakita namo, pwede na pud mi kun pagbuot na sa katawhan nga dili nami ibutang diyang dapita, okay nami kaya do na nami mga na tan-aw nga kaustaban o legacy sa among pag-service. Mao na nga karon dako namong mapadayunon kami magserbisyo sa among barangay kay ang among base sa among ang kalampusan bitaw nga among nakabot, gusto namong mapaimba ipakita nga aduna puy kausaban ang among barangay. Nalipay gyapon mi nga bisan sa among kahuyang, medyo murag naa gyud epekto bitaw nga kaayo. Istorya sir nga wa ko magdahong bitaw, wala na ko mangandoy og maingani pa. Mao na nga nakaingon ko nga wa na ko damha bitaw nga makapuyo og dakong balay sama aning nakita namo among natagamtaman karon banya. Mao na nga kining tanan blessing og panalangin sa Ginoo og paningkamot yo kay lihok tawo kay tabangan ko ikaw mao man ingon sa Ginoo. Karon sa ang akong ikasulti nga na-exit nami sa programa, ako dako kay magpasalamaton sa programa sa Pantawid nga naabot yun diri sa among pamilya nga naghatag og dakong tabang ingon man sa panglawas, panginanglan sa mga bata o sa maayong panglawas sa health. Then ug karon sa katapusan ako miingon bitaw nga proud na gyud kong muingon nga mo makabarog na gyud mi sa among kaugalingon bisan wala na ang tabang sa Pantawid tungod kay ang akong mga anak nakahuman na gyud og eskwela, nanapod sila, nag-angkon na silang maayong trabaho o tinuod gyud na ang giingon sir nga panultihon bitaw nga walang umani ng tuwa na di sa hirap ng mga